Sa to'y tubag dato sa Salmo, ang kasing-kasing sa matarong walay kahadlukan, nagasalig diha sa Ginoo. Lingiyay mong tupad, inanaa pa karoy gikahadlukan. Niya moingon gani siya, naa inadili ka matarong, buangon ka. Mo na ngano man kay ang tinuod ang tao nga matarong, naa sa Ginoo ang iyang pagsalig, gagamit siya sa hunahuna o kabubuton sa Ginoo, mo na iyang gisunod. Wala na jud kay kahadlukan. Mo na si Jesus, giswayan siya og bitik, pinaagi aning mga maalamon nga mga tao, pero ang plano aron i-prove nga siya sayop, nga siya nakabuhat og kalapasan. Dili matrap si Jesus, relax ra kaayo. Iyarang giingnan ang isyo, mubayad batag buhis sa gobernador sa Roma, kay under man sila sa Roman Empire na control atong panahona. Ingon de Jesus, ihatag ngadto sa emperador kanang iya sa emperador. Nya unsa may iya sa emperador, siya kanang kwarta gitatakan manas naong sa emperador. Di pasabot iya na ihatag, pero ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Hibuong sila. Bekon ikay ako rong sultihan ana, ihatag sa atong gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Unsaon man na ninyo pagsabot? Sabot mo na. Dili. Nawa di ba wagin mo iklaro. Ihatag sa gobyerno ang iya sa gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya sa simbahan. Nya moingon din ang uban, separation of church and state. Na moto akong usas example nako kadtong pari nga nakasala kuno sa iyang giwali na ay nasakitan, offending religious feeling, na may balaod ang gobyerno ana nga mo-offend gani kag feeling of someone, makonsider man tingali na og kuan gihapon abuse. Gidakop dayon ang pare niya, og ato nang sundon ang giingong Kristo, ihatag sa emperador ang iya sa emperador, ihatag sa Dios ang iya sa Dios. Kinsa may nagpangulo sa simbahang Katoliko, ang Santo Papa. Nga no man nga didto man gi-report sa korte sa gobyerno nga didto man to sila nasakitan sa simbahan panahoswali, didto unta to gi-report sa obispo nga mo'y representative sa Santo Papa. Una pasabot nako, sundo nato ang balaod sa simbahan, nga sundon sa nato ang balaod sa gobyerno. Usahay mag-conflict man ni silang duha, unsaon man pagsulbad, kinsa may una natong sundon o magkabangi ning duha. Sama anang moingon ang balaod sa gobyerno, okay na ng same-sex union. Kanang babae ug lalaki, babae ug babae, lalaki ug lalaki magminyo, okay na. Niya ang simbahan nagingon dili okay. Nakaron kinsa may sundon? Og ikaw usa ka Katoliko, sige kag simba, unsa may imong sundon ana? Niya unsaon naman pag-apply, ihatag sa gobyerno ang iyas gobyerno, ihatag sa simbahan ang iya simbahan. Ika ari ko sunod simbahan, unya naam sa kas gobyerno nagtrabaho.
Yan saong ron na mo. Ambot lang. Pari man ko magtrabaho gobyerno. Kamo, bahala mo diha. Ang punto ni Kristo mao kini, dili ka makasala batok sa emperador or sa gobyerno, pananglitan pagbayad og buhis. Dili ka makasala sa gobyerno kung mobayad ka sa gipangayo nga buhis. O bayad nya, wa sad ka makasala sa Ginoo kung nibayad kag buhis nga naman para mana sa katilingban. Sugo mo na sa Ginoo nga higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. O di naigo gyapon. So sa pagbayad nimo buhis, kinahanglan sa ngalan sa Ginoo. Nga karon kaning same-sex union, sao man na nimo pagsulbad? Daman. Atong respetuhan ang gipakanaog nga balaod nga giagrihan sa atong gobyerno. Atong respetuhan. Ilang masanang wisdom. Pero ato sang sundon ang atong balaod sa simbahan nga dili ta maghimo anang same-sex union. Di man sa tadakpon kung dili ta magminyo ay lalaki og lalaki, babae og babae. Dakpon day ka og wa mo magminyo ay pugson gyud ay ako pare. Iminyo gyud kog isig nako ka pare. Wa masay namugos ana. Ngano man dili na to sundon. Nya kitang tanang Katoliko dili ta mosunod ana. Naa ang balaod atong respetuhan, pero di na to buhaton. Nya kay 85% man ta dinis Pilipinas, pananglitan lang bag mahitabo na sa Pilipinas, so pa man na mahitabo. Di sa ato pa naa ang balaod, wa lang na to gamita. Nya sayop din na. Ingkaw nya pa dir mosunod tong uban. Dili na sila nagtamod sa Ginoo, ato lang sad silang respetuhan. Total nagwali man ta nga usana kadakong sala batok sa Ginoo ang pagminyo sa imong isig ka babae or isig ka lalaki. Di man sa tamudakop nila og magminyo sila, di ba? Wa man tay police power, di man sa nato sila latuson, di man sa nato sila bitayon. Nganong mag-away man kita? Kanus aman ta magdaog, inig kamatay. Ikaw mamatay, mag-abot ta sa atong Supreme Judge. O kinsa man ang Supreme Judge? Ang Ginoo. Muna si Jesus, dakong sayop ang gibuhat sa gobyerno. Nga siya, nga gibutang-butangan og sala sa mga naglagot niya, miuyon ang gobyerno niadtong panahon na pinaagi ni Poncio Pilato nga ilansang siya sa cross. Pasabot mihukom ang gobyerno atong panahon na dapig sa mga nagbutang-butang kaniya. Misupak ba si Jesus? Wow, iyang gituman nalansang siya sa cross. Matod pa ni Jesus, sige lang, ubanan ko ning inyong balaod. Kay balaod man. Naaman. Ug mohukom ang balaod, okay man. Pero ako ning buntugon inighuman akog kamatay, mabanhaw ko. Masyak unya mong tanan. Mao to. San Lorenzo Ruiz, balaod man to sa Japan, nga dili gyud maghimo og religious activities or kumpanya ang mga bisan kinsa, labi na gyud mga foreigners. Closed door man sila tong panahon na nanood man gyud sila dito. Gipatay sila. Nisupak si San Lorenzo. Wa gyud ingnan pagani niya ang nagtorture niya nga bisag inyo pa ning balik-balikon og kanapo or usa ka libo ka higayon, ako ra gyapon ning isubmit. Nga naman,
Nagtuo manggod ta og Ginoo. Nya unsa may giingos Ginoo? Dili mo mamatay, mabanhaw ra mo. Nya ato pa ginang hasulon. Mao na ang wisdom of God is far, far, far greater than the wisdom of man. Mao na itong iwali, ang wisdom of God. Mutuo sila, okay. Og di sad mutuo, okay. Masuko sila sa atong pagwali, okay. Pero kita dili ta masuko nila. Ilang ibaliwa ang atong balaod, dili niya sundon ang balaod sa simbahan, okay. Pero atong respetuhan ang ilang balaod nga ilang gipaningkamutan, gigastuhan, gidiscuss og maayo nga ilang i-impose. Ate nangutana nako, Pader, kanang abortion ma-approve naman gid niya dinhi sa atong nasod, unsa may imong stand ana? Nako, og ila ginang i-approve na man sa tay daghang ing Katoliko nga magbabalaod, mag-discuss man nagmay sila, magbutasyon pag gina sila. Og mudaog yun ang abortion. Ma-impose ginang, ma-promulgated gina og ma-implemented ang abortion law. Sige lang. Ibutang lang na diya kay niagi man na og proseso. Naa man sa tay mga representatives dito sa atong Congress o sa Senate ng mga Katoliko, og napildig yun, daog ito ilang balaod, atong respetuhan. Pero kita mga Katoliko, di ta mag-aborsyon, di ta mag-aborsyon. Kamo day mag-aborsyon na mo, yeah. Lingay mong tupad na og ma-approve ang abortion law, magpa-aborsyon ka, labi na nga 80 na imong edad, mag-aborsyon pa ka. Mag-abortion ka? Wala naman gani kay Lana. Ikaw niya ang akong mga apo, ang akong mga anak, mauna ni ang giingon ni Kristo, go to the whole world and preach the good news. Muna si Tobit sa atong unang pagbasa, tinaw kayo niya ang morality sa simbahan, ang morality sa Ginoo. Mo nang giingnan niya ang iyang asawa, iuli na kay kinawat kinanimo, kay di kay kumutuo nga naay manghatag og kanding, kay mahal kay ng kanding, di ta kabayad na, iuli na. Pero ang wa mahibaw ini Tobit nga iyang asawa buutan kaayo, nakahatag og kalipay sa iyang gialagaran, mao to nga out of joy sa iyang gipang-alagaran, gipremyohan siya pakapin nga kanding. Mao to ang iyang asawa niingon sad, hain naman ang imong katarong, imo naman hinoon kong i-accuse nga asawa ko nimo, kusog bang gani kay kang mutabang ana atong mga silingan nga wa na to mailhi, imo magani silang alimahan, ako na noon nga imong asawa, imo na kong dudahan nga nangawat. So gibalik sad ni ana ang morality. Nagtuo kang ikaw ray gasunod o Ginoo, gasunod sa ko Ginoo mo, tumuwa giuli ni ana, kay ngano man hibaw mas ana nga sayop ang accusation siyang bana. Pero ang iyang bana ni accuse ato kay di gyud siya gustong makasa pinaagi pagkawat o mga butang, tungod lang kay nagkalisod na sila maayo. Bisag unsa pa sila kalisod, musunod gyud siya sa Ginoo. Mauna nga importante kaayong ihatag nato sa Ginoo ang iyas Ginoo. Ug unsa may gipangayo sa Ginoo, higugma ako labaw sa tanan. Di ba? Labaw gyud siya. Nya higugma sa dang imong isig katao samas imong kaugalingon. Nakaron kini mga balaod sa yuta nga mosupak sa balaod sa simbahan. Unsa may itong buhaton, respetuhan nato. Unya kun ilatang atakihon, atong dawaton ang ilang pag-atake. Ilatang lisod-lisoron, atong dawaton ang ilang paglisod-lisod. Ilatang pakauwawan, dawaton nato ang ilang pagpakauwaw. Ilatang patyon, dawaton nato ang kamatayon. Inighuman aning tanan, when everything is done, kinsa may mo prevail? The law of God. Kining balaod sa yuta, mahibilin ra ni dinhi yuta. Inig kamatay nato, bita na dinhi usahay sa atong simbahan, na ay moingon ako, Pader, kining tawhana
wa na gini simbas-simbas Katoliko gani ni balhin iglaing tinuhuan, pero ang mga kaliwat ani labi na mga anak ani Katoliko yun, pwede ning misahan, namatay naman pwede misahan. Beka mo nga may bahok mo nun saan ha mo man sa demo ayo gingon ana mingon dahin ko ning sulti ba siya sa pa siya mamatay nga nangayo siya pasaylo nga nibalhin siya laing tinuhuan siya wa ko ayaw misahe. Kami pader kami tanan Katoliko man mi nako kamoy akong misahan ini kamatay ninyo ako mong misahan ayaw sad pader buhi pa man mi nako ilubong usa ng inyong ginikanan, ilubong usa dili na to misahan nya ini human ninyo glubong ana to na siya slubnganan panganhi mo simbahan magbisa ta bisag kada paadlaw basta lang hatag langit mo di ba nya unsawan sakto na dili unsa may tumong ana sa simbahan nganong di man misahan ang Katoliko nga nibalhin og laing tinuhuan, respect, respetui ang iyang desisyon. Buhi pa siya o patay na, respetuan. Mabitan na kung naa dihay mga laing tinuhuan, niya maghimo sila ilang ritual, ug na ako, nakasuway naman ko ana, nga nagsaba-saba sila, pader, saba kayo, respetuin lang. Unya, gidisturbo man ta, dawaton lang. Ipakita nato nga kamautang mo respeto nila bisag sila dili mo respeto nato. O, di ba? Ano man mo ano? Mao na siya'y balaod sa Ginoo, higugmaa ang imong kaaway, ug wa sila motuman na ilatang disturbohon, magprosesyon ta, ilatang saba-sabaan, respeto ilang padayon laglakaw. Nga gialihan mangdan simang may magway laing agianan ay lang nagguba simang ingkaw niya libon man antos mga huwag ta diha antos mga matay ta antos ana ano man day isa digid madag pa dir digid madag simang balik prosesyon mo balik raman sad na balik ka ato ka agila isdan nganong ato magyung awayon na garambol kausa de garambol akong nakuyugan nga prosesyon kay ang pangulo sa prosesyon niingon ari ra diri tuyok nya ang katong uban nga mga magtotoo ipalahos ngadto unahan kay maoy naandan karon kay ang ingon man gyud ang pari nga diha ra gyud kutob kay lain na dihang teritoryo lain na sad nga parokya ba niingon magitong naanad mi diri naanad mura bag ingon ani ba ingon ani nga iyati sa una nya nahimutang parokya di na nay boundary di ba mag-away mong tana usahay ana oy ingon kami diri di mo sa mada isa ingon pare ayaw lagi kay lain ato nga kana ganing boundary sa lain na sa tong parokya nya ang taga didto kay nagdebosyon man aning ni ang Mother Paris. Pagliko dito sa prosesyon giatangan si iskina bunluton bitang karo gidagan bitaw nga tupadong way nakapugong gidagan ang karo taga dito ingon dayon ang kuan ingon dayon mga pastoral mga lay minister mga suko ingon dayon pare ay mo pagkuan ana ngilad kay tatanawon mo pundo ta dinhi kay mo balik ra to ilang gidangan to pagbalik gikuha ingon sa thank you sige balik to human na malandong dayon ingon dayon pag evaluation gubot man sunod tuig kung siya tong buhaton ingon dayon tong pare mananghid lang ta sa laing parokya nga mulahos ta dito total naanda naman ginanato nga mulahos dito sa una nga wala pa ng parokya ug mo permit ang pare mulahos ta karon sige naglahos wala na magubot ana ra na kung ang imong banag ikuha gis imong silingan sige lang ihatag lang mubalik ra na mubalik
Kay bisan ko noon sa kataas sa prosesyon mo balik ina sa simbahan. Pero usahay inigbalik paralyzed na. Antos atiman anha gina mamatay sa imong mga bukton. Bisag di na nahapit kalitok mo gina, sorry. You are the only one. The only one. Hapakon tanoong ka nga dito kagikas-bikas. Pero antos antod ka mamatay. Og mao na ihatag ni Cesar pasabot respetuhi ang kalibutan sa iyang mga pamaagi apan unaha gyud pagtuman ang Ginoo. Kung mamatay ka og magantos tungod sa imong pagtuman sa Ginoo, gipaantos ka sa kalibutan kay wa makauyon sa imong pagsunod sa Ginoo, dawata lang. Og mao na si Kristo. Mao na ang mga santos, mao na ang gibuhat sa atong mga santos sa simbahan. Dugtang.